Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa bukid. Wa na'y makapugong nako. Mao na kini ang bugtong pagi nga maulian ka. Matambalan na ng tunglo nga mitapot imo. Ni ara akong tuyo din Uy! Hala! Duha ka munikang kahoy ng gigunita nimo, Ibo. Unsa man ang duha ka munikang kahoy nay? Ito mong buhok ang usa, ug puti kayo ang usa. Nikay, maayo kay nagmata ka na. Unsa ka na gusto ni mong isulti nako? Nikay, misultis toto na ko nga nagdamgo ka og puting babae sa busay sa bangaw. Oh, naibo. Nagdamgo ko. Og may gisulti siya nako. Kanahanglan ako kung lawason ng akong inahan. Hain ining duha ang imong nakita, Nikay. Tutuki ug maayo ning duha ka munika nga kahoy. Unsay hunahuna mo? Kanang usa. Kanang itom. Mao ka na ang itom nga diwata nga mihatag ka na ko ni ining maong sakit. Huwag bikuha sa ko panagoy. Unsa pa? Kanang usa ka manikang kahoy. Anong puti og taas ang buhok. Mao ka na ang mipakita sa akong damgo dito sa busay sa bangaw. Sigurado ka ni kay? Siyang nakita ko sa busay ito. Siyang misulti nga kinahanglaluwason ko ang akong inahan. Apan, kinsaga akong inahan. Kara ug maayo ang gisulti ni ining diwatang puti sa imong damgo, Nikay. Kinsam sa nagkulit niya ng duha ka munika no, Ibo? Ang tiguang mangungulit nga kitugahan sa pagkakita sa mga diwata. Unsa, gamahanan ba usab siya? Dili. Para makakita siya sa mga diwata. Kung nakita niya kung unsay koneksyon ni ining duha ka diwata sa kinabuhi nga Pangulong Malik nga amahan ni Reyna Santan ug Rusa. Noy, unsay koneksyon na noy? Kinida, nindot ning masubay na to kung unsa gyud ang naitabuan ng maong pangu? Si Rusa ang unang anak ni Pangulong Malik ug sa adlaw sa iyang pagkatao, kining itong nga diwata ang miduaw sa bata ug siya ang nahimong diwatang maninay ni Rusa. Uy, maudi nga itong gigasing-kasing ka ng barangan? Og daghan ang gimalas nga nahitabo sa kinabuhi ni Talahurong Malik kaysa dihang nasakit ang iyang asawa. Nangayo siya tabang sa itong nga diwata. Giayo ang iyang asawa apan siya na usab ang nasakit. Tungod kay dili mo tabang ang itong nga diwata. Kuno ka ikabayan bugti sa imong gipangayong tabang. Gusto ka, Nikay. Noy, unsa man sa nang sigulano ng puti nga diwata? Sa dihang gipakataw na si Reyna Santana, ang puting diwata na sab ang nahimong diwatang maninay niini. Ug dinhi, milambo ang tanan sa kinabuhi ni Pangulong Malik. Hangtod ang tanan namong mga tinanom, maayo ug tubo, ug nagpakabuhi kaming buhong. Mao ba? Lahi si Rusa kang santan.
Si Santan buutan kanamong ilang mga sakop. Samtang si Rosa, bangis. Kung unsay ang gusto iyag yung kuhaon. O kalingawan niya ang pagpatay o mananap. Iyay, may pagkakilir ko din na si Rosa. Kilir? Mahilig nga mo patay ba? Mao nang kilir, noy. Oo. Mahilig siyang mupatay. Mao nga kanunay siyang silutan ni Pangulong Malik. O prisuhon siya sa ilawom sa yuta nga kwarto sa bahay nga bato. Unsa? Midako siya nga puno sa kasuko sa iyang ginikanan o puno sa kasina kang Santan. Ilabi na cute sa dihang nahimo ng Reyna sa itong nga palasyo si Reyna Santan. Ay naman ka ng Rosa karon. Nagtuo ako nga kanang Reyna Rosa nga maoy nakakuha sa itong nga perlas. Mao kanang Rosa nga maguwang ni Reyna Santan ug pinaagi sa itong nga diwata. Napakatug niya si Reyna Santan sa daghang katuigan ug karon lang kini mahigmata. Ha? Ngano nakasiguro ka man? Tungod sa gipakita niyang kabangis ug sa iyang gihuptan nga gahom sa kangit-ngit nga iya sa itong nga diwata nga iyang maninay. Wala no? Ang walay lain? Siya nang maguwang ni Reyna Santan? Hain na ang sawa! Huwag yun nakakita sa sawa. Bantayin ninyo ang Reyna! Pagdali! Gapo siya ninyo! Ha? Lihok na! Dili may mong maluha sa sawa si Reyna Santan! Usa? Pagdali, Elmo! Gapo siya si Santan! Dali! Dali, Reyna! Nana, nagapos ng Reyna. Santan! Dili ka na makalingkawas sa kamatayon! Dili na! Bantayin ninyo ang sawa! Nga dili makasud diris na himutangan ni Santan! Reyna? Reyna Rosa, ningon man ka nga bata na ang sawa. Nganong nahimo man siyang sawa? Tungod sa akong gahom! Ha? Ikaw gid ang nagpakatog niya ng Reyna sud sa dagang katuigan? Oh! Ako! Oh. Pinaagi sa gahom sa akong diwatang maninay ang itom nga diwata sa patayng yuta! May diwatang maninay ka? Oh! Busa! Ako na ang makapanag-iya sa tibuok kalibutan! Taon naman tayo ng lakaw, noy. Doon lang kita sa baybayon. Anong ka mo? Ano? Nikay? Nakamata na sab ka? Anong ka? Toto, Noy Ibo, dili ka mo mahimo mula ko sa dagat. May daw tang mahitabo ni Toto kan mo lang uisiyas dagat. Nikay, ako ning kagustuhan. Seryoso na ko ani Nikay. Kinanan nga makuha na ko ang pirla sa higanting lampirong. Apan ordinaryo ka lang tao to. Oh, uy! May tao din hing dapita. Pangalam, Toto. Kung tao ka, pakita! Kung mananap ka, tuwad! Ayaw ko medyahe ang kaaway nga dili makita to. Sorry. Kung tao ka, pakita! Kung mananap ka, kikita imong tiko sa tiil! May nakita ko ditong dapita. Diya lang kamo. Uy! Gusto man kong malaban nino Ibo sa akong pagaliding. Ako maong tayo angay mususi kung sinay sa unahan. Ayaw. Dili may kaaway. Uy!
milukod man sino ibo. Murag doon na siya gikahadlokan. Uy, ni kay, ang anong galit ng kagbarog diha. Steady lang ka diha, kay. Ayaw pagbarog-barog, saan ka? Dili to. Nahibo! Dali, mudol ta nilo ibo, dali. Nagluhod ba na sino ibo? Ibo! Nay, barog diha! Di ka ngay muluhodan ng punuan sa kahoy, Nay. Saan ka? Dali, Nay. Tao ka na nga. Parehasag panapot tinoy ibo. Unsay nahitabo ha? Si talahurong balik. Nag-escort siya malik to. Nahibo! Kisa man lang... Uy, Nay. Anong miluhod man ka ng atubangan anang tiguang? Di mo ka nahabit makalihog, Nay, oh. Unsa? May kisiniyas ang tiguang kang Nahibo. Aw, kumaos na rin sila mag-inamang. Nahibo, kinsa siya? Siya ang kauban ni Talahurong Malik sa pagkuha sa pilas sa higanting lampirong. Unsa? Hain naman si Talahurong Malik, Noibo. Hain si Talahurong Malik. Unsay nahitabo? Uy, kuyawa magadag sinyas ni Lolo, Piti-piti man. Daman pangisog. Nahibo, unsa yung gisulti ni mo? Gisiniyas. Patayin na si Talahurong Malik. Unsa? Ug naa sa sudian ng langop ang iyang kalabira. Ug niya ang kwintas. Iyan ang ipahatag sa unang babae nga masumok ni ining Dapita. Ug ikaw, kinini kay, mao ka na ang gisultis magbalantay sa iyang bukog. Medalyo kini. Mao ka na ang medalyon ni Talahurong Malik. Ug ikaw man ang unang babae nga nasumok din. Ikaw na ang muamping ni anang maong medalyon ni Kay. Isulob din ni Kay. Kay babae man ka. Dali na mo. Mupadayon na tas baybayon. Dili ka pagid ay bahatlok. Ayaw una. May kaya nga gibilin si Talahurong Malik para sa tao nga makaagi ni ining Dapita. Mapa ka na. Gisawat sa palit sa mananap nga mikaging na. Wasa din mausong ban paper din ug bulpin sa. Uling pa mga uso. Kamao ka ba mabasa ni ini ng ibo? Dili. Pero usaray na sabtan nako anang kidibuho diha. Unsa man oy? Kanang giring-giring nga dibuho. Dagat ka na, di ba? Oh, niya na kita sa baybayon to. Dinhi ka lang. Ikaw ang pabilin din ni Kay. Toto! Ayaw pagpadoon sa dagat! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!